Para sa mga teachers nga daghang utang din ha. Kung ganahan mo matangtang inyong utang or makahunong mo sa utang, buhatan ning tulo ka butang. Una, ayaw palabi o gasto. Ayaw palabi o gasto. Gasto, pero ayaw palabi. Ikaduha, ayaw pangandoy og mga butang nga out of your league or dili nimo di mo kaya. Ikatulo, ampo. Bahalag tuo ba ka Ginoo di basta ampo. Ampo nga way masakit sa inyong bahay. Ampo nga way disgrasya nga moabot. Ampo nga walay problema nga moabot. Kay bisan pag di ka gastador, kung na'y masakit sa inyong bahay, labi na mo ang hinigugma, tanaw tag di ba ka mangutang. Pero ang ikaupat, once makasuod na kagutang, maigi ka kung magagawas ka. Ambot na abad diri, basin na comment din na sa ubos kung nakatangtang ka sa utang. Dayon, giyon sa nimo, may pangarap may mangutana nimo. Ako napamakoy utang, ano advice man ko.